Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iyang mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Mama Maria, salamat kaayo sa pagtigom nimo kanamo karon sa pag-ampo sa among gisaad nga adlaw-adlaw pag-rosaryo. Palihog, pahulama kami sa imong putli nga kasing-kasing aron mapuno kami sa Espiritu Santo sa inyong mga gasa ug mga grasya. Gayon na Jesus dinhi ka sa kalawat nga Espirituhan gikan sa simbahan hangtod sa katapusan sa among pag-rosaryo. Ang sa bihan alam na tuyo sa mga kaubisuhan ug mga parian ug ingon sa tanang mga matuuhon ug sa mga kalag sa gatoy ug ang katunanan sa proyekto ding dapi